The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21 says, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have, one life for him so dear, one life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. Jeremiah 23:28 says, He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways. Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ng adlaw, ikinahanglan nga kita magaandam sa atong kaugalingon, atong hinganlan ang mga sala nga atong nahimo niining adlaw, ug pinagi sa paggamit sa 1 Juan 1:9 nga gitawag natong recovery technique aron kita mahibalik ngadto sa atong dapit nga may gahom sa Dios, the operational divine sphere. So atong hinganlan ang atong mga sala. Kaya 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, ang imong buhaton dili ang pagkumpisal kundi ang paggamit sa imong kaugalingong kabuton sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Acts 16:31 says, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. The Lord Jesus Christ said in John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Siya lamang ang dalan sa kaluwasan. Faith alone in Christ alone, mao kana ang kaluwasan. Busa sa hilom magamputa. Let us pray. Heavenly Father, we thank you once again this opportunity of studying your word once again. Kami nag-ampo, Diyos nga,
imo kami lamdagan og dugang pagyong mga kamatuoran nga among dugang sa napundo na namong mga kamatuoran gikan sa imong pagtulunan og nagaampo kami nga imo kaming hagiton, imo kaming dasigon o Dios pinagi sa paggahom sa Espiritu Santo kadamo aron kami makapadayon gayon sa pagsibog sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi. Bani kami nining among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong ug nga unta makadungog o makapamati nini, makaamgo sila na unsa ka mainungdanon ang imong pulong sa among kinabuhi ingon nga imong mga anak. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Okay, maayong adlaw kaninyong tanan, mga suki, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Once again, nanusab kita nining atong Bible study through the YouTube ubos ni ining Vic Balbido Evangelistic Ministry o ato kining giangkon nga grasya nga gisangkap sa Dios alang kanato. Okay, niya magkita nagadupot as usual mao kini atong topic, the dynamic spiritual life of believers, the supernatural, adventurous, exciting, unique, sophisticated, fantastic, fabulous spiritual life of believers. Kulba hinam, mabulukon, musa padayon kita sa pagtuki sa dugang pagyong mga points of doctrine bahin nining atong topic. Okay? So, listen. The perfect way of salvation is not devised by man, but by God. Okay? Ang hingpit nga paagi sa kaluwasan, dili hinimo o dili gidibuho sa tao, kundi ang Dios. Now, there is only one way to be saved. Ato lang ning tukbilon gihapon aron sa ingon niya na klaro pagyudog dugang may tungod kining kaluwasan. So again, there is only one way to be saved, and there is only one way to live the spiritual life, God's way. So, there is one way to be saved, there is one way to live the spiritual life, God's way. Iyaharag yun sa Diyos. Okay? O agyo sa mong review nga ang Diyos ana ay unsa 7 ka mga declared wills, 7 ka mga kana gibutyag, gipadayag nga mga kabubuton. Nainumdum ka ba? Ang una nini nga iyang kabubuton nga ang tanang tao, why exception, tao pag-usab. That all members of the human race be born again. Mao na una. Ikaduha, nga tanan nga mga born again believers, okay, nga tao na pag-usab, mga luwas na kinahanglan nga sila mabinalaan, that they be sanctified. Okay? Unang sanctification ni is positional. Sa imong pagdawat ni Kristo, ikaw madugtong ato kaniya hangtod sangtod. That is union with the Lord Jesus Christ. Mao kanang ikaduha nga kabubuton. Ikatulo, nga ang tanang mga born again believers be controlled, dumalahon, controlled by God the Holy Spirit. Pinagi sa unsa, ilang paghingalan sa ilang mga sala aron sila makontrolahon o dumalahon. Kaya di man makadumalang Espiritu Santo, he cannot control unless wa kay sala. Imong hinganlan, imong sugid kanang tanang mga sala. Okay? So muna ikatulong kabubuton sa Dios, gipadayag, declared will, nga ang tanang mga born again believers be controlled by God the Holy Spirit. Ikaupat, okay, nga ang tanang mga born again believers
magapasalamat for everything, in everything. Kalisdanan ba, kahayahay ba, kauswagan ba, o kanang pag-us-us ba, all of this, pasalamatan ng Diyos. Mao na iyang kabubuton. Give thanks in everything. Okay? Okay. Ang ikalima. Okay? So, pila naman to? Upat. Born again, all members of the human race be born again, sanctified, be controlled, give thanks in everything. See? Unya, ang ikalima, that all born again believers trust in the Lord. Trust. Musalig. Unsang bersikulo nagasuportar niya na? Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him and He shall direct your paths. Okay? In all thy ways acknowledge Him and He shall direct your paths. Mao ka na ang ikalima. Nga ikaw, unsa, musalig sa Dios. Unya, ang ikaunom, namura og kuyaw-kuyaw na ng ikaunom, kay kabubuton sa Dios nga ang mga magtutuo, mga born-again believers, suffer. Uy, pantuson neta, ngano man? Nganong pantuson man ta sa Dios? No, actually, naay duha ka kanang hinungdan nga ngano kitang pa antuson. Duha ka hinungdan. Ang una nini, sa diha nga kita magatiniro mga sala. Okay? Pundo diha sa atong kalag ug mga sala. Then, kanang suffering nga imong atubang karon, kanang pag-antos, disiplina na. Kaya naman kay sala nga imong kuptan pa diha, imong gihawid-hawiran, imong o alimahan, o nimong isugid. So, kanang suffering nga imong giatubang, disiplina na. Pagpanto na, pagpahinomdom nimo, nga imong isugid ganang sala, nga imong gitinir. Kasabot ka? So, mo ka na ang una nga hinungdan nga nung muantos ang mga magtutuo. Kita mga anak sa Dios. Ang ikaduhang hinungdan, mao nga dili ni pagpanton kanang imong pagantos nga giutubang, panalangin na. Tingali mo yung say panalangin nga antos ko. Well, mao nang giingon nato nga panalangin na, it's a blessing kay ngano pag lig-on sa imong pagbarog diha sa pulong sa Dios, lig-onon ba? Kaya testingan magita. In other words, kadtong suffering, the other name for suffering for blessing is suffering for testing. Sabot ka? Pagsuway ba? Suwayon magita sa Dios. Di man mahimo og di suwayon kining atong nakatunan, gituuhan o gigamit ng mga pulong sa Dios kung dili na niya testingan. Kung tinuod bagyutang ning tuod niya na og ato na yung gihangop. Okay? Ato na bagyo nang gigakos o atong giangkon nga ato na aron magamit nato sa atong adlaw-adlaw panginabuhi ingon nga mga anak sa Dios. Kasabot ka? So, mo na ikaunom nga declared will of God. Unsa may ikapito? Ang ikapito, atong i-review na, balik ko na to nga ang tanang sakop sa kaliwatan sa taon, mataw pag-usab. Sunod, nga mabinalaan ang mga magtutuo. Sunod, nga kontrolahon sa Espiritu Santo. Sunod, nga mupasalamat sa Dios sa tanan. Sunod, trust in the Lord. Nga kita musalig niya. Sunod,
nga kita paantuson. Ang ikapito, iyang kabubuton, it is God's declared will that believers be productive. Na kita magmabungahon. Nabitaw na sa Korinto may tungod sa kanang ang Diyo si Ginoong Jesucristo mao'y kanang punuan, unya kita mga branches, kitang mga magtutuo. See, I am the vine, you are the branches. Mao na nga kinahanglan mabungahon. Unsaon man mabungahon, pinagis pagtuon sa pulong sa Dios og naay bunga mo gawas niya na. A tree is known by its fruit. You see? Sumo ka na nga ato bitong gibasa katong pagsugod nato nga is like a river in sa to kung atong balikon katong basa niini nga unsa blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, unya he is like a tree planted by the streams of water which yields its fruit in season and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Kasabot ka? Mao ka na ang gisulti dia sa Salmo 1 nga to sa 6. You see? Okay? Gusto ang Dios, buot ang Dios nga kita magmabungahon kay ang bunga nga umikan sa pulong sa Dios itong gigamit, ang bunga niya na mao ang divine good production nga mao ra rewardable kind of good works. Kaya ang human good works di man rewardable, di man gani na madawat sa Dios. Di madawat niya. Kaya dead works kana patay nga mga binuhatan. No kanay kanang paghulagway niya na kaning atong mga tawhanon nga mga binuhatan ba. This is wa gani na dawat ang Ginoong Jesucristo dito sa cross. Samtang gisakit siya dito naga antos siya gumikan sa pagluwas nato. Wa niya dawata ang human good, ang iyang gidawat ra ang atong mga sala. Samtang ginapagayo. So mo na ikapito nga kabubuton sa Dios nga declared will is that believers be productive. Okay? So mo ka na ato lang ning gi-review nga pagtuo, kinahanglan kini atong pagtuo testingan gyud, suwayon nga unsa kalig-on na gyud sa atong pagtuo gyud sa Dios. Okay, nuntan pa gyud nimo na sa paggamit sa faith rest drill. Unsa katutong faith rest drill? Pagtuo kini nga nagdala og unsa pahulay, faith og rest god. Pagtuo nga nagpahuway, rest. Og under this na ay agenda diha nga Operation CTR, claim a promise, think of what God can do to your problem, and then number 3, relax because God is in control. And then, in other words, kining faith rest drill mo ni maka-develop pagyugdugang sa atong pagtuo. Unya ang hope kay kini ang topic yun ni mo mang faith, hope and love. Sumala sa 1 Corinto 13:13. See? Ang faith kinahanglan atong kanang testingan. Okay? Suwayan unsa kalig-on. Pinagis paggamit sa faith rest drill. Ug ang hope nga ma-develop kining personal sense of destiny. Okay? Nga ito na pagkasayo sa itong dadangatan. Ug ang ikatulo, love, mao ni ang virtue love. Okay? So, gawas pa niya na, ang Diyos lagi gusto nga kita makagamit sa iyang napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. 10 problem-solving devices. Balik ko na po nato as a review. Rebound, feeling of the Holy Spirit, faith rest drill, grace orientation,
doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, inner happiness, personal sense of destiny, and then occupation with Christ. Now, in the spiritual life, there is such thing as spiritual childhood and spiritual adulthood. Okay? Kay basihan na po nato kining Operation BAM. Minumdum ka? Operation BAM. B, baby believer. A, adolescent believer. M, mature believer. Mo ni ang 3 levels of spiritual growth. Tulo ka mga ang sa espirituhanong pagtubo. Okay? So, nahinumdum na punta nga arrogance, kining pagkamapahentason, musinta. Apan ang virtue love, igol ng mutubag, will respond. Ano ang diferensya na? So, kining tulo ka mga bersikulo nga itong panghisgutan, hinumdum bagas tulo ka mga verses, tulo ka verses nga they are interconnected. Hebrews 11:1, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Sunod, ikadua, Romans 10:17. Unsa gisulti niya? Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. 2 Corinthians 5:7, we live by faith, not by sight. So kining tulo ka mga bersikulo nga itong gisgutan, they are interconnected. Sumpay-sumpay lang yun na silang tulo. Okay? Magbanos-banos na sila. O ayaw na yun ikalimti nga ang pagtuo, faith, is a requirement. Requirement kini. Panginahanglan kini. To be able to follow God's plan for our life. Without faith, wa? Saan man na ito pagsunod sa plano sa Diyos? Huwag magkayapagtuo. Mao na nga, padayuno na nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos. Kaya ang pagtuo mo maugmad man lang pinagi sa atong pagpamati kaning atong gibuhat by hearing the word of God. See? Romans 10:17. Ayaw na po nakalimti. And then ibaw na tanga kitang mga magtutuo, mga anak sa Diyos, mga sumusunod kita ni Ginoong Hesukristo. Ug at the same time kita mga tinunan sa mga pagtulunan ni Ginoong Hesukristo. So, hope. Ato naman yung gitunan usab, may tungod yung paglaom. Hope is the confident expectation. Confident. Na kay pagsalig yun. Confident, God. And then, hope is the absolute expectation. Absolute. Wailain. Nga ikatandi. So, mauna nga ang Christian way of life, as we have always stated, we have always said this, and we'll say it again. The Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. So, when God's Word talks about love, maghisgot og bahin sa gugma, why labot diha ang atong pagpati? Emotion has nothing to do with it. Kay, kanang pagbati, ato naman dun yung sige balik-balik, wa man kanay kanang hunang-huna. Dili mo kanang-huna. Hinumdum ka ba sa 5 ka mga kinaiya sa tao? 5. Ang una nini, self-consciousness. Ang imong pagmatngon sa imong kaugalingon. Self-consciousness. Sunod, mentality. Ang imong pangisip. Okay? Ikatulo, ang imong unsa? Volition, ang imong kabubuton. Ikaupat, ang imong konsyensya, tanlag. O ang ikalima,
ang imong pagbati, emosyon. Mao nang katapusan na naslista ka ng emosyon kay kinahanglan mo sunod siya sa nag-una. Unsa man nag-una? Self-consciousness. Kinahanglan may pagkamatngon si mong kaugalingon. Na si mong una-una. Gusto? O gisundan ka na sa imong pangisip. You see? So, it should be the mind that is the authority. Whereas ang emotion is only to respond pagtubag ra. Okay? Mora na pagtandi ka na sa unsa kanang papil sa asawa o sa bana. Yang bana mo'y otoridad. Gusto? Bana mo'y otoridad. Otoridad siya sa panimalay, otoridad siya sa ilang kaminyoon. Ug ang asawa, igorang mutubag is responder. Ug ang atong emosyon lagi is to respond to what is in our mind. I hope na klaro na nimo. Ato ning ibalik aron din nagyud nimo na makalimtan. Okay? Now, another point of doctrine din atong dadon diha nimo. Kini bahin gyapon ning atong topic ni dynamic spiritual life of believers. Ang bugtong pagi, the only way ng usa ka magtotoo mo function ingon nga magtotoo, pinaagi lamang sa iyang mental attitude nga kanang puno kanas metabolize Bible doctrine nga kinahanglan tuyok-tuyok na diya sa iyang panimuot, circulating in the stream of consciousness. So, that's the only way nga ang usa ka magtotoo can function as a believer. Pinaagi lang sa mental attitude niya nga puno sa metabolize Bible doctrine nga tuyok-tuyok na diya sa iyang panimuot. Kaya ang usa ka magtotoo nga way doktrina, ngano man siya nga may doktrina tuod? Tungod kay wa man siya gana, wa man siya pagdagad sa mando sa Dios. Magtotoo siya. Ang sunod nga mando sa Dios, human siya maluwas kay anaaman diya sa 2 Pedro 3:18. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ano sa man mo pagtubo kung di ka magtuon? You see? Noon sa man mo pag-function sa imong pagka magtutuo, nga wa man lagi sud ng imong alimpatakan nga mga pulong sa Dios kay ngano lagi wa may sud tungod kay negatibo. O man kay gana, o man kay gugma, o man kay tinguha ng mutubo, o man kay kanang kadasig sa pagtuon. So, muhimo ka dayon lagi excuse nga wa ko'y panahon na busy ko. Na, mao na giingog. Entonces, sa kinat sila pa, entonces, wa siya'y unsa kamatuoran nga suod diha sa iyang alimpatakan. Therefore, kung wa kay pulong sa Diyos sa imong mental attitude, maunay makapa kanang inunta wa sa gahom sa Espiritu Santo. The Holy Spirit becomes powerless sa paglihok diha sa imong kinabuhi. Powerless. Wa siya mahimo. Kaya negatibo ka man. Wa kay pulong sa Dios diha sa imong kalag. I hope nang klaro nimo na, fellow believer. I hope na amguhan nimo kana nga kining atong gitun-an nga mga pulong sa Dios. Mao kini ang huna-huna sa Dios. Huna-huna ni Ginoong Kristo. 1 Corinthians 2:16. I hope na silsil na ginanimong kanang bersikulo 1 Corinto kapitulo 2 bersikulo 16. Mao ni huna-huna ni Kristo. O
Sa gisulti diha sa Isaiah 55:8 and 9. Sa gisulti. My thoughts are not your thoughts, my ways are not your ways, says the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, mao nang mas labaw ang iyang hunahuna. Nga buot niya nga imong kanang angkunon kanang maong hunahuna sa Dios. So, a believer without Bible doctrine in his mental attitude makes the Holy Spirit powerless to move diha sa kinabuhi ni nang maong magtotoo. Wa tay mahimo niya na. Prinsipyo ka na. Prinsipyo na sa Dios. Now, mao na ang gimanduan lagi kita diha sa Colosas 3:1 ug 2. Bersikulo 2 sa keep thinking on things above. Keep thinking. Nasa man mo pag-think og waisod ng imong nauna nga imong i-think. Sagol naman in English o Visayan ni atong pagpahayag ni mo nini. Yeah, that's true. But keep thinking on things above. Kaya mo na imong naon kanunay. Kaya keep thinking God. Pagkanunayon tagunahuna. Sa matag gutlo 24/7, 365. Ipagamit ka na sa Dios sa matag sirkumstansya kahimtangan sa itong kinabuhi. Kay kini mo ni mga pamaagi sa Dios aron kita kinabuhi nini nga itong sigig malmal ni mong dynamic spiritual life. You see? Inomdom pa ba niya itong spiritual skills? Tulo. Una, spiritual self-esteem. Ikaduha, spiritual autonomy. Ikatulo, spiritual maturity. Now, sa mga spiritual self-esteem, ang imong kanang sa lain pong in English nini, imong kaugalingong, ang imong self-worth, ang imo bang pag kanang tanaw sa mong kaugalingon nga tungod sa pulong sa Dios na kay self-worth, self-esteem. You see? Na kay ingnon talang imong pagtuo lagi. You see? Spiritual self-esteem. Na ibaw naman konsebot pasabot og esteem. Pareha ragod na sa worth nimo, ang imong bili, ang imong kanang ingnon ta stability. Okay? So, ayun, nasabtan mo na. Ikaduha ang spiritual autonomy, nga ikaw, self-sustaining na. Autonomous ka na. Di na ka kanang magdagandagan pag kanang pangitag kinsay mga higala nimo nga imong kadangpan. Wala. Di na ka mo dangop og tao. Adto ra gyud ka mo dangop sa pulong sa Dios nga naa na diha nagaunsa. Nagalibot-libot na diha lagi sa imong panimuot. Kay sayo naman imo man lang kuhaon, you just pull it off and then apply sa imong kinabuhi. Kung naa kay mga sulirang giatubang. Mora na. Unya mo na self autonomy. Autonomy. Autonomous ka na. Independente ka na. Imurang kaugalingon na karon makabarog ka na sa mong kaugalingon. Self-sustaining sa in English ba. O gang ikatulo mo ng spiritual maturity. Na maumang gini nga itong common goal. Ingon nga mga magtotoo. Nga itong kabutonon. See? Kay kanang ang-anga, kanang maong ang-ang, hindi na ito yung ang-anga, ang kanang maong ang-ang, that stage, mao lagi na ang ginganlan og maturity or kanang capacity stage. Kasi po pasabot og capacity. Sabi ni saya, katakos. Okay? Nga na kay katakos, na kay kakayahan, na kay kanang capability. So, mga synonym man din sila. So,
na nakay capacity. Ug ang Dios sayod niya na. Siya rin na sayod ug ikaw nga nakakabot ka na maong ang nga capacity na nakay katakos. Apan, di man niya po na magpabilin, i-maintain gyud ang imong pagkamapaubsanon. Inigabot nimo nitong mga capacity stage, ayaw gyud pagpatintal nga ikaw magmapahitason dili. Kay for all you know, us-us na po kasubos. Okay? Unsay prinsipyo din atong ibarugan? God promotes the humble but demotes the proud. Di man na to na sa gibasihan natong mga bersikulo po niya na. Okay? So akong balikon, God promotes the humble but demotes the proud. Iyang ipaus-us kadto mga mapahitason ug iyang ituboy ang mga mapaubsanon. Okay? Now, kay ngano God, every kanang moment of every day, okay? Matagutlo sa matag adlaw. Ang matag usa ka natong magtotoo. I'm addressing this to you, fellow believer. Every believer faces a mental attitude struggle. Pagba ka ng sa may binisayang struggle, pagpaningkamot, himo po datong kabito na natay pag kanang ato na lang yung inog struggle kay murag wa ta magkitag binisaya ni. So every believer faces a mental attitude struggle every moment of every day. Tali sa tawhanong pangunahuna o Diyos ng pangunahuna, between human viewpoint and divine viewpoint. Now, di ba itong gisgutan ng mga areas of mental attitude? Ato man yung gitukbil last time. Ang una nini is godliness. Okay? Una kining area of mental attitude, ang atong godliness. Eusebia, mao ka na yung pagkabinalaan, ang atong pag-unsa. Resulta na sa atong pagtubo, espirituhanon, spiritual growth. Unya ang ikaduha nini, inner happiness. Sulod nun nga kalinaw. Kalipay. You see? So, mao nang ang mando ni Philippos 2:2, Philippians 2:2, nag-iingon kini, fulfill my joy by being like-minded, being of the same love, being one in spirit and purpose. Kining fulfill din pleroo sa Griego nga pulong. Pleroo, to fulfill, to kanang pagtibuok, kay pagpuno, gihapon, pleroo. Mabito ning, ang capacity stage, ginganlan na og pleroma stage, pleroma, nga fulfilled na, puno na. You see? Kay napuno ka naman na nakay capacity. O ng pleroma stage. Kining fulfill din sa Pilipos 2:2, fulfill is pleroo. Mao ni root word sa pleroma. Now, ang hinomdom gihapon ka sa itong gisgutan nga dakbalay nga ipatukod samtang kita nagatubo, nagatuon sa pulong sa Dios. Ang in English nining dakbalay is edification complex of the soul. Okay? Edification complex of the soul, dakbalay. Kini ipatukod nato diha sa atong tuo nga bahin sa atong kasing-kasing in the right lobe of our heart. Pinagi sa unsa? Let me kanang ask you. Pinagi sa unsa man? Pinagis pa tuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi on a daily basis. So, mao kana, mao ra na paagi nga atong matukod gini. Ug unsa man tong mga kanang ang pud adtong edification complex of the soul.
na ay 5. Ang una niini unsa? Ang kanang grace orientation. Ikaw mahiluna na sa grasya. Sunod, nga imo nang kanang ikaw ang master of the details of life. Master. Dili na ka ulipon. Di na ka slave. You are the master. Ambot pasabot, ikaw na magakontrol. Kaniyan to nga slaves kas mga kanang details of life, pakibutang ka. Magsigil lang kang una-una, mata pa, saan na po akong paliton ng adlaw. See? Details of life. Sige lang kag una-una ba? Unsay imong maangkon nga mga possession na po. See? Maunay, ulipon ka. You are a slave to the details of life. Karon, sa imong pagtubo, pag imong pagtukod niya ng dakbalay, edification complex of the soul, then unsa, mahimo ka ng master. Ikaw na magakontrol. Di naka magpaunsa ulipon. Mo na ikaduha nga ikatulo, relax mental attitude. Relax. Hayahay ang imong panghuna-huna. Relax god. Mura man na itong hubad sa Binisaya. Relax, hayahay. Okay? Di ba, huwag mo relax ka, gikas trabaho, kapoy kas trabaho, mo relax ka, magpahayahay usa ka. Di ba? Imo kalimtan tong imong mga paningkabutan, haguan. So, magpa-relax ka. Mao na, ang ikatulong ang is relax mental attitude. Hayahay ng imong mga panguna-una. Hanoy na. Why disturbo? Why samok? Mao na ikatulo. Ikaupat, morning tulo ka kategoriyas gugma. Una nini, gugma nga to sa Dios. Love for God. Okay? Mao ginay mag-una. Ikaduha, love for all mankind. Oh, by the way, kining love for God is what we call personal love. Personal. Ang gugma nato nga to sa Dios, personal gina. Ang atong gugma nga to sa isig katao, impersonal. Nga naman ni, kung sibot pasabot na ning impersonal love. Diba kung sibot pasabot? Okay. Ako kang kanang pagklaruhan. Kining impersonal love for all mankind. Nagpasabot na wa kay gitinir nga mga sala batok sa imong isig kaingon. Wa kay sala. Wa ka kanang maghambin og sakto ng Binisaya, wa kay gihambin, wa kay gitinir mga sala, mga kasuko, kalagot, kanang kasina ba ngadto si mong isig kaingon. Kuang ka, you are free from any of those sins. So mao na nga mao ni impersonal love for all mankind. Impersonal love. Okay? Kasabot ka? Ang ikatulo nga kategorya sa gugma, love for right man, right woman. Okay? Mao ni gugma ngadto tukma nga lalaki ngadto gikan sa tukma nga babae. Right man, right woman, love. O ang unsa ikalima nga ang mao na ng inner happiness. Sulod nun nga kalipay. O kanang kalipaya, mao na ang unsa gipasabot sa Dios ni Ginoong Jesucristo mismo. Na? Mao ni giingon ni Ginoong Jesucristo sa Filipos 2:2, fulfill my joy. See? By being like-minded, being of the same love, being one in spirit and purpose. O diha sa Juan 11, John 15:11, these things I have spoken, but pasabot kining pagtudlo, gitudlo sa Dios kanato. These things I have spoken to you so that my joy may be made full. Tibok, kumplito.
kanang higpit, full. No. So mao kanang kay kanang peace kadtong giingon nako nga inner peace. Dias Filipos 4:7 pod, and the peace of God which surpasseth all comprehension will guard your hearts, ang kardiya, and your minds in Christ Jesus. Kanang peace diha is irene, peace, a connotation of prosperity, benefit, welfare, and unity. No, kanay pagpaklaro nimo. So mo na itong duha na atong area of mental attitude. Una is godliness. Ikaduha, unsa ba to? Mental, second area of inner happiness. Namo ni nga itong isgutan sa imong pagtukod lagi nitong dakbalay, makabot nimong ikalima, inner happiness, sulod nun nga kalipay. Just imagine kanang kalipaya, di ra ba nang kalipaya matandog sa mga sirkumstansya, sa mga tao o mga butang, dili. Because kana maong happiness is what we call plus H, kanang plus happiness nga iyahan na gikan sa Dios. Bunga kana sa imong malahutayon, makugihon, kanang tinumanon nimo sa pagtuon sa pulong sa Dios o paggamit ni sa imong kinabuhi. Kasabot ka? Okay. So, karon adto ta sa katulong area of mental attitude. Peace or confidence. Namo to atong gi-quote ganiha nga Filipos 4:7. Okay? And the peace of God which surpasseth all comprehension or understanding will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. O kanang peace is irene, peace. Again, it's a connotation of prosperity, benefit, prosperity, kauswagan, benefit, kaayuhan, welfare, imong bintaha nimo, o unity, ang paghiusa. Now, the doctrinally stable status sa atong mental attitude, mo niya nga atong gauge. Sa may binisaya gauge, mo niya atong hinunta mahimo po mo'y giya. Okay? Can be our gauge, our driver. Okay? Sa diha nga kita magapadayon sa atong spiritual momentum. Ba na po ka kung semot pasabot spiritual momentum. Okay? Espirituhanon nga pag-unsa, builo. Ato lang ning gigamit ning pulong builo sa momentum. Kaya atong gitandi mo ni kanunay sa kanabang mag-drive tag sakyanan. Di man ta maka tungas kung ang atong agianan tungason unsa man nimo pagkabot dito sa taas kundi ka mo builo imo kung hatag gasolinador, di ba? Builo gyud ka diri pa subos aron ka maka unsa musutoy ka dito sa pagsaka ngadto sa itaas. Nagkaklaro ka ba nini nga mao atong pagtandi? At tininggi paklaro diya sa mong una-una ba? Just imagine all this. Mubuylo gyud ka diri sa ubos. Hangtod nga makatahutay gyud ka dito sa kinatasan. Mao na nga atong pagtandi sa atong espirituhanong kinabuhi. Spiritual momentum. Pagbuylo. Kining spiritual momentum is on a daily basis. See? Daily basis. Kaya ang the doctrinally stable status sa atong mental attitude mao ni atong gauge, mao ni atong driver sa atong pagpadayon ni atong spiritual momentum. Mao hinungdan nga we can see how important and critical is our mental attitude. Kasabot ka? Anha gyud mo makita. Na kini ato laging panginabuhing Kristohanon is a mental attitude. See? Mental attitude na sa itong una-una. Kaya ang Diyos
Sa ito nang ginahingon nimo, judges us through our mind. Basta, ang iyang paghukom, binasihan sa atong naunsay na sa atong una. So, ayaw na ito kalimti, ha? Philippians 2, to fulfill my joy by being like-minded, being of the same love. Well, na po ko'y pangutanan nimo. When can you be like-minded? Ano sa kaman? Mapariha o pangunahuna, like-minded. Well, the answer is, when your mind is only focused on the Lord Jesus Christ. Once it is focused, then with the other believers who are also focused, then we are like-minded. Now, whenever we notice some churches nga, murag nagkasiak, disunited ba? There is only one solution to that. Let the church members have and possess divine viewpoint thinking. Nakuha ni mo na? Maura na solusyon. Kay makamatikon na ba ka? Nga na ay mga simbahan nga tinatawag nila na nagkaguliyang ba? Wa magkahiusa, disunited ba? Usara gyud ka solusyon niya na. Let the church members have and possess divine viewpoint thinking. Unsaon? Nga ang pastor mo tudlo sa pulong sa Dios. Kugihan gyud niya nagtuon ng kaya ang, by the way, ang funksyon sa pastor, mabito nang hyphenated ka ng pastor teacher. Pastor magtutudlo. Kay ang pastor, main responsibility sa pastor is to teach, pagtudlo. Apan una pa siya mutudlo, kinahanglan siya magtuon. Nakuha ni mo na? Ang iyang duty is to study and teach. Study, teach. Pagtuon niya, itudlo. Itudlo ang iyang gitunan. You see? Now, kung siya magtuon, of course, magtuon siya sa iyang itudlo, magpaubsanon siya sa otoridad nga mao ang Espiritu Santo. Ang author of the Bible. Siya ang tigsuwat. So, magpaubos siya sa tagsuwat na ng iyang gitunan. You see? Kasabot ka? Kinahanglan siya magpaubos og he is free from any sin. Of course, kitang tanan man magkasala. Kay ingon ba di kag way sala mga pastor, kitang tanan. Kaya naman tayo kaugalingong kabubut kining kanang old signature. Naaman tayo kinaiyang makasasa. So, kinahanglan ang pastor free from any sin. Una pa siya mutuon. Kinahanglan siya is free from any sin by rebounding. So, human siya mo rebound unsa? He is already kanang filled by the Holy Spirit. Mapunan lain siya sa Espiritu Santo ug karon makatudlo ng Espiritu Santo kaniya samtang nagatuon. Kasabot ka? Sunda ko nini ha? Ayaw pagpagawas passing. So, sa iyang pagtuon, sa iyang pagpaubsanon o pagkagawa sa mga sala, free from any sin, then na siya namutang siya husto tukma gyud nga kahimtang. So karon magtuon siya. Dupot gyud tuon. Okay? Og let God the Holy Spirit teach him the truth. Og humani atun ka na. Padayon sa iyang pagka-free from any sin, padayon siyang pagpapuno sa Espiritu Santo, iya ka nang itudlo sa kongregasyon. Itudlo. Okay? So, mauna na ang iyang duty.
study and teach, study and teach, study and teach. Dili kay magsige siya unsa na pamisita anto mga kabalayan sa mga membro nga mo na ilang follow-upon na itong mga membro nga wa na magsimbahan. Okay? Aron madugang-dugangan tingalang ilang offering dito mo na ilang bisitaan dito mo nagingan lang outreach. Nya, of course, uban diha sangyaw. Unya, mo lagi na kanang dili na mo main niyang duty. His main duty as a pastor, mo bitaw naging lang pastor kay magbalantay sa karniro. Ang karniro ang iyang kongregasyon. Bantayan gud niya, patubuon ang flock niya kay shepherd man siya. Ang iyang mga sheep kinahanglan pasibsibon sa hustong mga unsa kanang green pastures mo nagingon niya. Okay? So karon gatuon siya. Unya unsay iyang nakatunan o na sabtan siyang gitun-an pinagis pagkahom sa Espiritu Santo, iya kanang itudlo sa kongregasyon o ang iyang kongregasyon musibsib sa unsa ni anang iyang gitudlo og mao kanay makasulbad sa disunity ni anang maong kongregasyon. Kasabot ka? I hope na klaro ni mo na. Kaya ang kongregasyon, busog yun sila sa pulong sa Diyos. Divine viewpoint thinking. Maunang paagi nga, you will be like-minded. Diha mo ka like-minded ang mga sakop sa imong kongregasyon. Nakatuman ka sa imong tulumanon, imong responsibilidad. So, makatunan sa kongregasyon ang unsaon pag kanang angko nining perfect happiness, nining sulod nun nga kalipay. Di mo na. The perfect happiness is the end result of Bible doctrine nga nagatuyok-tuyok na diha sa panimuot sa magtotoo. The result of perfect happiness is perfect peace. Na hingpit nga kalinaw. Kalipay. This kind of peace, kalinaw. Yes, kalinaw. Let me correct. I stand corrected. Peace gani kalinaw. Dili kalipay. So, kini atong gihisgutan, this is the result of perfect happiness o perfect peace. This kind of peace is not what we think humanly speaking. Dili. Kay as possible di na tamo hisgot o mga tawhanon din Kay wa na'y labot sa atong pagtubong spirituhanon. Okay? So, this is part of human personal love for God because of metabolized Bible doctrine as post-salvation epistemological rehabilitation. Kinahanglan tag-rehab. Kitang mga magtotoo kay di naman tagikan. Gikan mo tas pagkadili magtotoo. Hosta? We came from being unbelievers. Karon, aron maunsa. Hawas o habwaon lang itong mga pangunanon, tawanon, kalibutanon. Then, unsa. Kinahanglan tag-rehab. Muna yung post-salvation epistemological rehabilitation. Ato ni ipadayon sa sunod gayon ugma o gidapit kagyapon sa pagsubay, pagsunod ding atong series nga Bible study. Ayaw si piyatang sumpay aron di ka mawas passing. Kung buot ka nga magatubo niya sa pulong sa Dios, magatubo niya sa imong espirituhanong pagkinabuhi aron imog yung tagamtaman o imog yung sinati the dynamic spiritual life nga gitanyag sa Dios kanatong mga anak niya with all humility atong dawaton kini kay grasya man o gidasig kagyapon nga ikaw magasunod padayon gayon sa imong pagsibog kanto sa unahan kay
mao nay pasalig sa Dios, pasalig iya gining gi garantiya kanatong mga Kristohanon, kanatong mga luwas, kanatong mga anak, mga sakop sa riyanong panimalay sa Dios nga unsa iyang pasalig, the best is yet to come. Magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining bililhong higayon nga diyan kami nagasimba kanimo sa espiritu sa kamatuoran. Kay nagasimba man kami kanimo kung kami magatuon sa imong pulong. Ang among pagpadayon gayud sa sibog ang sa unahan na our spiritual momentum. Ug nga kini mahimo lamang sa among pagpaubos diha sa imong otoridad o sa among pagpadayon ninyo Dios. Nagampo kami nga imo pa kaming dasigon, hagiton ining imong mga kamatuoran nga dili katandi sa bisag unsang bililhong butang ning kalibutan. Among giangkon imong mga pulong nga mao among kinabuhi samtang kami nagapaabot sa imong pagkuha kanamo. Salamat o Dios nining tanan uban ni kami sa among pagbuwag-buwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, mga kadaot, o nga dada kami pagbalik din nining dapita aron kami makapadayon gayud sa pagsibog sa unahan. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.